Grabe. Isang paksiw. Maniud to tanin niyo dol. Pero wala ko sudan. Kamu dia wala pod mo sudan no. Ayaw mo kabalaka. Tudluan ta mo. Bahalag walay sudan. Nay diskarte ani. Para ganahan ta mo kaon. Tudluan ta mo unsay sekreto. Bahalag walay sudan. Ganahan gyapon ta mo kaon. Tudluan ta mo ha. Para ganado atong kaon no. Ang sekreto ana, tanawa ko ninyo, sunduga ko ninyo. Una ana, bahalag walay sudan. Ang teknik ana inani oh. Mapil gyud nimo ang kana bitang sinigang nga baka. Sinigang nga baka, imagine nimo sinigang nga baka ni. Ani una na oh. Yummy, sinigang nga baka ba? Isa pa. Oh shit! Oh shit! Oh shit! Sinigang nga baboy. May tayo. Balag wasitan. Dumi kayo eh. Simot lang kasi mong ilok. Pwede na lami ah. Okay. Tama? No. Dumatama. Pwede yung asluma. Sinigang gid. Usa kasi manang. Huwag ko ligo-ligo. Musay paksiw. Paksiw. Ingon ana ang sekreto. Ug wala mo sudan. Musimhot ra mo permente sa inyong ilok. Bahalag dukot ang kanon bahaw. Ang importante na ate ilok. Oh? Lami pa kaayo ni sa sinigang nga baka. Makagana gyud ning kaon ba? Aning sekreto ana? Suduga ko ninyo ha. Grabe. Paksiw. Letson paksiw. Letson paksiw. Mamatay. Lamig kayo. Tried it. Tapos na ako mahulog. Ako ang bahaw ng lukot. Grabe. Letson paksiw. Sinigang nga barilis. Grabe marami ako sa sudan. Ano ang sekreto? Para ganahan tayo mo kaon ba? Itong bugasan na may bato. Kamu, wami sudan? Naku ilok o simuta.